الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariami, mga bangsami, pagkanintan usiku Allahu subhanahu wa ta'ala batanud mambagian agyang kutua ma'naw salama kalilintad. Nagupanganin tanong si iku Allahu subhanahu wa ta'ala ay taufik yan si irakatan wag yang kutua mga pipiyas agyang kaiya mga gawi ayamala na irila Allahu subhanahu wa ta'ala agyang kutua mga dusa tanong maapan tanong Allahu subhanahu wa ta'ala. Mga pagariami agyang kaiso seminar tanong pagadun tanong mandan alunga na arba'a sa iko oras sa alas 10 na penalamatan tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala minsampan adna kap kebisitan o gaid na mitatarus na giyang kuto akap senggay tanong sa oras di tanong di paganad na giyang kuto mga usayan wagamatan wagama Islam. Pengintan usiku Allah subhanahu wa ta'ala makwatan wagyang kutua balasian mapadutu sa agyang kutua mga amaltan wa timbangan wa Allah sa alungan amawri. Ayaw tuwa mapumagusay tano sa agyang kaiya seminar tano na isay niya mga usayan akailangan na ketukawan tano. Kailangan nasasabutan tanong wag yung pagusayin tanong. So alhamdulillah kakiabagan tanong sa oras agyang kuto akapagusay at tanong ron. Paganayro nagyang kuto apat ula na piyaki pagadatan wallahu subhanahu wa ta'ala. Tanong dan tanong agyang kaya ulan-ulan nasa 10 agu 2 ulan-ulan akada kalian bilangan yan. Naad na pat ulanon piyaki pagadatan na piyaki sala wallahu subhanahu wa ta'ala. Na kailangan na sakatan wa mga Muslim nakatutukawan tanuto. Lagi dia ni man to na Zulqa'dah apde sa gyang kuto ang mga ulan-ulan na sasalaan. Dahil mga day katawan tanuto. Paman na gyang kuto pagadatan na ya kailangan na ya di sidi manggelbek na gyang kuto ang mga pipiya ang mga gelbek. Nagito mga pagariami sa agama Islam. Ikadua aku sa itano nagyang ko to 10 gawi sa gyang kaiya Zulhijjah. Magad na yung mga pagariya ayato akakuman yan na amay ka July 11 ay pagpu sa gyang ko to July 11 adi na ke pira gawi. Oy. Nataman sa gyang ko to July 20 nagyuto 10 gawi sa gyang kaiya Zulhijjah. Anto na kapakalalbi gyang kaiya 10 gawi. Naku sa itano nan insyaallah na aya ikatalwa ko sa itano na gyang kuto al-udhiyah gyuto so kasumbali gira Idil Adha kagi mga pagariya magad na sama na subuka tano gyuto subitu ang tano sa Idil Adha na suwad na kisumbali iyan na paman na isusugos iko Muslim gyang kuto paman na kasumbali iyan sa ayam. Aya pagani sa gyang kaiya usayan tanong na gyang kuto so patulan asaslaan pagadatan. Aya dalil mga pagarian na gyang kuto akyat turuon wallahu subhanahu wa ta'ala sa suratu At-Taubah.
Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna iddatas syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum dzalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ayat mana yang kaya katru Allah subhanahu wa ta'ala natigyan na mataan nagyang kuto ang mga bilangan uulan-ulan sa ikusulda saragun na 10 agu 2 ulan-ulan sa iku kitabu Allah subhanahu wa ta'ala kugawi iya kiadna niyan sagyang kuto apito lapis ang mga langit agus sulupa na padaruwa tigu Allah subhanahu wa ta'ala sagyang kuto 10 agu 2 ulan-ulan agyang kuto 4 ulan apyaki pagadatan Allah subhanahu wa ta'ala. Kau tu mga pagarya yang kaya saragun na aya bilangan yan na 10 agu 2 ulan-ulan na adna 4 ulan ruwa piyagi pagadatan wallahu subhanahu wa ta'ala minha arba'atun hurum 4 ulan na piyagi pagadatan wallahu subhanahu wa ta'ala. Na ino mga di katawan-tan wag yang kaya 4 ulan ino mga di sakatan mga muslim na pagadatan tan wag yang kaya mga ulan-ulan na piyagi pagadatan wallahu antagaditan o panakatawan na iman tu nakakanal tanuan tu nagyang kaya mga ulan-ulan tigu Allah subhanahu wa ta'ala dhalika ad-dinul qayyim ginanatigyan ni agama untul fala tadhlimu fihin na anfusakum na ubani wa tigu Allah subhanahu wa ta'ala binasa mga ginawa niyo sa giyang kanan apata ulan-ulan kau tayo man na niya na ubani yung binasa ginawa niyo akaluitan ubuag yang ko tafsir o mga ulama sagyang ko kaya gira wallah ubani ron pelalima udina ubani ron mina sa mga ginawa ni sagyang kanan ng mga ulan-ulan. So nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yakatru yan. Udina mataan ko na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagyang ko kian naikian. Nana miangusiat sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam saya miyatru yan. Ala inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard. Tigu nabitan wa Muhammad mata nagyang kutu amasa. Nadi makasumbi sambi. Salagid nagyang kaya maprorupaan yan sagyang kai. Udina lagid nagyang kutu maprorupaan yan. Si ikukiad na wallahu subhanahu wa ta'ala kung mga langit agus sulupa suwatig yun susaragun na ayak kada kalian na 10 agu 2 ulan-ulan padaruwag yung kuto pata ulan-ulan apyagi pagadatan wallahu subhanahu wa ta'ala yung kuto at telurun ulan na tundug-tundug mutataliyat kau tayo man niya na so telu ulanun na makatundu-tundug agina ng mga pagarya sudul Qa'dah agu sudul Hijjah agu Muharram kau tayo man niya na tundu-tunduganan iman to sagyang kaya kapapantagan tanu nagya sudul Qa'dah na aya sumbi ulan-ulan na Dhul Hijjah na pagkasambi umpaman nagyang kuto al Muharram na aya ikapat mga pagarya naginan surajab atigu nabitan wa Muhammad wa Rajabun Mudar alladhi baina Jumada wa Sya'ban. Yang kana na Rajab na pagletanan Jumada al-akhirah aguso Sya'ban ay mana pagletaniranan nagina ni mabublagu nagyang kanan a Rajab samanuto na telo tundu-tundugun na isa mabublagu naginan su Rajab. Orian yan napitero nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanudantan wag yang kaya wasiatian ya kagi mga mulimpu sana wasiatian sagyang kuto akian naikian tigana fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi syahrikum hadha fi baladikum hadha ayamana gyang kaya katero nabitan wa Muhammad
atigia na mataana sumanga ruguyo sumanga ginawa niyo agus sumanga tamukiyo dinenaya diterus iku mga sahaba siku mga tao apaman yan na tiala bukiran sunabitan wa Muhammad anumiyek siran mambu udina sumanga sahaba ay napada unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagyang kutwa kian naikian tigu nabi mataana sumanga mga ruguyo nagusu mga tamukiyo agusu mga ginawa niyo alaikum haram na imanto na piyaki pagadatan wallahu subhanahu wa ta'ala kahurmati yaumikum hadha sa imanto na yamananian sagyang kaiya gawi agugyang kaiya ulan-ulan sagyang kaiya darpai wati gunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aginan sudar pa Makkatul Mukarramah napituro penunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasatalakawna rabbakum fayas'alakum an a'malikum mataana tigu Allah tigu nabitan wa Muhammad sallallahu subhanahu wa ta'ala nami bertemu ainiyo na ipagi seian agyang kutu ang mga galbekiyo nagi preparaduan tanu mga pagarya mimataan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam atigya na mataan nami petunayo din Allah subhanahu wa ta'ala mataan na bebayakan mataan na pagariku si iku agama kamataan kakeden sumasa apamanian na pekatindig ka sa hadapan wallahu subhanahu wa ta'ala na ipagisur ka wallahu subhanahu wa ta'ala gyang kutu agalbek amya pasadka sa iku dunia anantu nari mga galbek tanu mga pagarian ako na antu nay mga galbek tanu ami pri para dutanu amai ka makatindig tanu sa hadapan wallahu subhanahu wa ta'ala apagisaan tanu niya na kesembegtanu su wallahu subhanahu wa ta'ala pengenin tanu si iku wallahu subhanahu wa ta'ala maka lebeduro ketanu agyang kai apaman yan na masa nama magitung tanu mga pagaryakan si iku agama Islam paman na tantu din ako mala paman na kasasayop o mga tao apaman yan na kiyatukawan niran din adam bersama sa apaman yan na sumanga tao na paman na pagatin nagasiran sa hadapan wallahu subhanahu wa ta'ala na ipagiso wallahu subhanahu wa ta'ala gyang kutuwa mga galabakatano insyaallah na kaluitan wagyang kutuan tunay mga galabaka mga pipiya sa gyang kaiya paman yan na sumasagad rakatan wa mga gawi laborun sagyang kanana 10 gawi sagyang kanana Zulhijjah inu mga di mga pagarya pamanna miya pedtanu sagyang kutua mga tawa mga barasambayang ama kaum matanu sa hadapan wallah na ipagisu iya rakatan wagyang kutua sambayang inu mga di miya pedtanu sagyang kutu ahlus sadaka mga tawa mapasangi kang gusto kasusadaka inu mga day miya pedtanu sagyang kutua mga tao ahlus saum mapasangi ka pamuasa gyang kutua mga tao bilang atau si iku mga lokasian bilang atau si iku mga siringanian mapi kapikin dunula si iku pamanian na mga pagarinian na mga muslim baradatan sagyang kutua mga muslim anta aka sagyang kutua mga tao paman na si imibibilang si iku mga tao ayad na galabakian nagyang kutua pimberangan ang mga galabaka mga rarata api ang makasisingay maapad sagyang kutua mga tao api apan paman nakapapantagan sagyang kaya ulan-ulan na sasalaan na paman na maapad sagyang kutua mga tao ayadin yan din galabakan nagyang kutua mga galabak ang mga rarata ini sa parwallahu subhanahu wa ta'ala naginan ipriparaduan tanong mga pagarya labauru nagyang kutua yang mananian na kakepadalam tanu sagyang kutua mga kubur tanu so Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam apaman adi penemau magyang kutua kapakatin tanu sa hadapan wallahu subhanahu wa ta'ala na anda darpa kailangan nakapreparaduan tanu
adna darpa paman na ketagu tanurun giang kaya mga beden tanu na ketagu sa giang kuntu paman na darpa mapumula sa giang kuntu darpa ginan sa mga kubur. Miyakay sana so Al-Barra bin Azib radiyallahu anhu na pitruyan at gina miyakay sana inapedami sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam paman yan na ini kubura miya giang kuntu isar kami ini lebengiran agiang ko tuai sakiran. Nasukun sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miuntud sagiang ko tua kubur. Miuntud sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagiang ko tua Quba. Alibengan sagiang ko tua pediran. Taman sa paman na gumiuraw sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paman na miya kaguraw sunabitan wa Muhammad isa tutulan na gyang kutua kaya pakaguraw kaya na miya basa gyang kutua sumpaw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala amin iguraw ko nabitan wa Muhammad. Paman na isa sebutan raw na gyang kaya paman na kubur. Namata na kepada lemsan su mga tao. Da paman yan na isa paman na da basa na paman na pekali kita inunta na andun ni kawafat agiang kutua tau na ikubur agiang kutua pamilya niyan. Nagiran sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagiang kutua kiautu diyan sa agiang kutua kubur. Namia kagura o sekalian na pitruyan ya ikhwani limithli hadha fa'iddu. Ayat ini baga ko nabitan wa Muhammad wasiatian. Natiga na hay mga pagariakan. Nagyang kaya lagi day abutad na prepara duiniw. Kau tu mga pagariak. Ayaw man niyan na prepara duan tanu ko nagyang kutua masa aka ketagutanu ka kepamulatanu sa gyang kutua kubur. Na edna kada kalansi ko mga tao na kalilipatan yan ariya gyang kaya ayaw man niyan nakapatay. Ayan nakadagalan si iku mga tao nakalilipatan nila na ada na masa aku masiran umalakal maut nakuha niya nagyang kutua mga niya wagyang kutua mga tao na ino mga day makaprepara dutanu sa gyang lagi dagyang kaya kaya turuan nabitan wa Muhammad at tiga na ya ikhwani limithli hadha fa'iddu kaya tiga no mga pagariakan nagyang kaya lagi daya ayamanan yan nakalabang na naprepara duwini waskan ayamanan yan na uyag-uyag ang mga tao. Allahu Akbar. Dahil no mga day mamagitong tanong ko ng mga pagariamin si agama Islam makaripara dutan ng mga day sa giyang kanan nakapukaw matano sa giyang kanan na kubur anto na yung mga galabag tanong amin prepara dutan no ino mga day sisanso ayamanan yan na 5 sambayang sisanso ka pamuasa sisanso ka batiya sa Quran sisanso mga tanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala antari mga pagariya kapamanian na miya tembeng tanong si iku dunia kaya lipatan tanong adem besar kapatay kaya lipatan tanong besar ayamanan yan na mapumula tanong sa giyang kanan akubur nadan nariya batanurun ina peda namia kapia-pia mga pagari agi ang kutua paman nakanggelbeg sa mga amal ang mga pipia aya ko na iprepara dutanurun agi ang kutua galbeg ama pia so kung mga amal ang mga pipia gitinudan tanu kailangan na paman na ditanu di makanggelbeg sa mga galbeg ang mga pipia kasukun sumu'min na amay ka mapamula sa giyang kutua kuburian kulaulad na yung mga pagariya kaando na yung mananian nakapangawawafat tanu na ikubur tanu mga pamilya tanu na amay ka sutaw na ad na mga galabagyan na mga pipya na kedipin sa agyang kutu agalabag amapi agyang kutua tau sa agyang kutua kuburian anto na idalil mga pagariya na yan na dalil tanu nagyang kutu ami alin sa gyang kutu hadithu Abi Hurairah radhiyallahu an
Amata angko na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitruyan. Yu'tar rajulu fi kabrihi. Amay ko nakama mi kubur agyang ko tua tao. Malagi caya sumama anta akabubay amini kubur. Napakaw mo nagyang ko tua mga malaika. Faida utiya min qibali ra'sihi. Na may kagyang ko tua pakaw mo na mamimisita sa gyang ko tua tao sa gyang ko tua kuburian. Na si sumung sa gyang ko tua tuman para sa gyang kaya ulunian. Dafa'athu tilawatul Quran. Na dipinsaan sa kanya nagyang ko tua kabatiya sa Quran. Allahu Akbar. Naku na. Itong tanong ang mga ginawa tanong. Miya kabatiya tanong mga di sa Quran. Si iko uman nagawi. So mga ulama tanong na tingin na aya kailangan si iko Muslim na uman din nagawi na pagkabatiya sa Quran. Nakulaulan na yung mga pagarya. 100% nakulaw na kagipian utuno na bitanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andan ni kikuburo taon na pagkaumaw nagyang kutuwa mamimisi taon. Na amay ka paman na si sumangor sa giyang kaya tuman para sa ulo niyan. Na dipinsaan sa kanya nagyang kutuwa kabatiya sa Quran. Anto na disuan tanong. Amay ari kapia kalipatan tanong nagyang kutuwa kabatiya sa Quran. Anto na isuno mga tawa dadin makasuwa matiya sa Quran. Anto na isuno mga tao. Adan na urasiran sa giyang kutuwa kabatiya sa Quran. Sa giyang kutuwa masa pagkaumaw na giyang kutuwa mamimisa adin na pagkadipin saon. Na may kasutaw na daaban yan oras sa giyang kutuwa kabatiya sa Quran na dan na pagkadipin saon. Dan na pagkaalangon, dan na pagkaabangon sa giyang kutuwa paman nakapagkaumaw na giyang kutuwa bisitan yan. Ugaid na piya kasigi-sigi giyang kutuwa mga tao. Amin sampan ad na mga galabukiran na misas ang itirano na giyang kutuwa kabatiya sa Quran. Jadi ka pakabida o mga tao mata umatiya sa Quran nagutaw adan na banian paman na daabanian na panaguntaman sa giyang kutuwa tunay okay ta kapakaswaya na matiya sa Quran. Nasambu mga pagarian na miyaka paman na miyakang bida so mga tao mata umatiya sa Quran agus so mga tao adan yan din maswa giyang kutuwa kabatiya sa Quran. Ugi ko to paman nakapasang kay kapigi pupawala ka madagaliman to apawal. Sagiang kaya masana piya sa mga ulama na paman na adun na puwalon si ko mga awam. Kuto nakatawa di mata umatiya sa Quran na puwal niyan sa mga ulama. Allahu Akbar. Ano to paman na miyakang buta paman na parangay amapya at di ka rin mata umatiya sa Quran na ayang kasyang uragyang ka na ng mga ulama. Paman na pagaria preparadui kagiang kaya tigu nabiya preparadua naginan sa kubor. Pagana di ka matiya sa Quran. Kaangka niya ng maabang sa giyang kutuwa masa paman na mapumula ka sa giyang kutuwa kubor. Amay paman kagiyang kutuwa mamimisitaw na si sumangor. Sa giyang kutuwa min kibali yadayhi sa giyang kaya tumang para giyang kaya mga limanian. Amada kala mamimisitaro mga pagaria. Salakaw sukudin sa giyang kaya ulunian. Na salakaw man sukudin sa giyang kaya bela alimanian. Na anto na man ipag-abangon agal bukiya na mapia. Natigo na bitanwa Muhammad na dafa'atuhu sadaqah. Naya kung pamanapakadipinsaw na giyang kutuwa din niya di kasasadaka. Allahu Akbar. Pia kasigi-sigi giyang kutuwa mga tao ama pasangi kasasadaka. Pia kasigi-sigi agyang kutuwa mga tao ama kalimuon malaigigaw sa agyang kutuwa pagarinian. Naisa pagkabang raktan mga pagaria sa agyang kaiyama sa kepadalam tanong sa agyang kutuwa kubur. Ayamu apun tanurun mga pagaria
Ketantun nagiang ko to paman nakaturu Nabi tanwa Muhammad ayat telimbaga sagiang ko to atau sagiang ko to kaketaguyan si kuburian nagiang ko to amalian. So kung su tamu kian na pembelingan, so kung su paman na pamilyan yan na pembelingan, so pia kata ayan na karuman yan na pembelingan, so pia kata ayan na watayan na pembelingan. Ayah buari yang malalam buat telimbaga karu nagiang ko to so amalian nama pia. Namai kama kau mau nagiang ko to mga malaikat sagiang ko to atau sagiang ko to atomam para sagiang kaya limanian nayad naria penindigan nagiang ko to ayamananian nakas sedekah. Allahu akbar. Nabi biya kita no panu mga pagarya. Napakalaan tanu agiang ko to aditanu di kasus sedekah. Mata anati ko Nabi tanu Muhammad agiang ko to akas sedekah api agba. Na keparangian agiang ko to akayau sagiang ko to akubur. Naman mga pagarya agiang kayaki babatu tanu sa dunia. Na waidun ko pamanian na adna paman na sembera ketanu mga endo. Nana paman na si ko mga walay tanu na udi katagoy sa electric fan na di tanu ke paro so mga tinda so mga derpa paman na dudun tanu ron maintain ada penda paman na adna mga walay adna teguno na aircon paman na di tanu kabay agyang ko to akayaw ugay de mga pagarian na malon yo ko na pendepati agyang kanada kubur wadna yamananian na baun de pakambuta paman na andu de anda ni ka ko lubir karo paman na ibtadu nagyang ko to mga dindingale. Paman na salatang karo. Nana paman na ituba kong panagyang ko to ini kalau terwalu pan Allahu a'lamu ba'dam penandua paman na endusi ko dunia baun peka paman na baru paman na ketagus agyang ko to ako burka. Ugay nagyang kaya ka sedekah asenekrito. Apa pan manari mga pagariya salad, masawati, maduwati, mamagatos ma50 asara mini sikritong ka namata nati guna bitanu Muhammad kepargian nagiang kutua kayau sagiang kutua kubur nasesad katanu mga pagaria ditanu unutan nagiang kaya kako koripot agiang kaya manania nakako kudali sa tigiran antum dan ni kekuatan urun paman nagiang kana na sifat aku dalis koripot mananian na giago to apekto na isa na sifat apa manian na pia maawing anu Nabi tanwa Muhammad giago to kiulaulaon pagapasing ka pagaria ipamanian na makau makasagiang ko to akumurukan na adna amal ka amapi akadipinsa kanian naginan suka sesadeka amay pamagagiang ko to paman na may mamisita sagiang ko to tao sagiang ko to akuburian nasi ipaman na kumadin sagiang kutua tumampar sagiang kutua skinian na ayaw kong paman na pagkadipinsaw nagyang kuto akaplalakaw niya nakapsungian sa masjid. Allahu Akbar. Na pumagitong tanwari ang mga ginawa tanu o pamakop kusar tanu agyang kutua mga sakitanu sagiang kutua kaplalakaw tanu apsung tanu sa masjid ugay na may kaditanu sembayang na anto nari kilala kau tanu sa masjid amay kadara katanu agyang kutua 5 sembayang na anto nari kilala kau tanu sa masjid wario pamanian na ipmaga katanu sa sembayang ini dirainong tanu sa sembayang na ayap nagyang kutua kalalakaw sa masjid ati anto na semua na ka sa masjid aya semua na ka sa masjid nagyang kutua sembayang ka na mananian na tantu din na kumakapaman na pagkaswerte agyang kutua mga tao ang makalima sira na makasung sa masjid agyang kutua kiptin degeniran si iko sambayang yang kana nakasung sa masjid na ayakat turu Nabi tanwa Muhammad natigyan na pamanutuling ka sa mapiagyang kutua mga tao apaman napsungsiran sa masjid agyang kutua mga paman na mga kagagawi paman agyang kutua malibutang apaman na bagian nila agyang kutua sindaw sa anongan amawri. Allahu Akbar. Aman agyang kutua kapsungka sa masjid waktu maghrib di nga kilay agyang kutua lalan Giyago tu akapsungka sa masjid giyago tu waktu Aisyah paman na malibutang giyago tu akapsungka sa masjid giyago tu waktu paman na waktu tunay ni subuh waktu fajar
naya mambu abalas ka salongan amauri nagyang kutwa sindu ay bagay wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagina ng mga pagariya. Apaman yan nagyang kana ng mga galabak amapya ayam yali tanuto nagyuto sukabatiya sa Quran, gyuto suka sadaka, gyuto suka lalakaw kasung sa masjid. Naisanan ang mga amal amya panutulo na bitanwa Muhammad apaman na pagkadipinsa sa ikotaw sa giyang kutwa ka kepada namiyan sa giyang kutwa kumur. Dudan tanu agiyang kutwa di tanu di ka pamagusay kagiya. Tingu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amata na tigyan na may beratong muayin yun sa Allah subhanahu wa ta'ala na ipagisiyarkan wagiyang kutwa mga galabak ang mga pipiya. Apaman na anto na miya galabakiyo. Tingu Nabi tanwa Muhammad da ubak anong belingan orianiya na yatigyan hayatigyan ng mga umatakan na ubak ano atigyan ng belingan ko orianakan dullalan apaman yan na mga didag yadribu ba'dukum rikaba ba'd apaman yan na tedekan o sabagirkan wagyang kutwa ulo wagyang kutwa sa apaman nagyang kutwa suka pamuno apaman yan na uba yung belingi agyang kaya marata agal lebak agyang suka pamuno yeso yamanan yan na karidua si iku paman na mga pagaring ka mga muslim ala halaballagtu tigu Nabi tanwa Muhammad na ino mga di saksian niyo ayamanan yan na minisampayakan nagyang kuto akababaloyakan na rasul akababaloyakan na nabi yan mga pagariya away yang kaya ashurul hurum agyang kaya paman na pagusay tanwa pat ulan apyagi pagadatan wallahu subhanahu wa ta'ala na agyang kuto ayak kiyaw sayaw nun umang ulama sa agyang kuto tafsir o Ibn Kathir na tigyan na talo agyang kutwa tundugun na isa ayaman na niyan na mabablagon aginan su Rajab tigyan na liajli adai manasikil haji wal umrah na yakya baluyan na natigyan paman na piyaki pagadatan wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kanan at taluron ulan at tundug udina peduna agyang kuto Rajab na sabab sa agyang kuto kitindigan o mga tao udina kanggelem bekau mga tao sa giyang kutwa hajagu sa umrah aginan kung suka naik aguginan suka pagumrah kagigiyang kanan na kanaik nasib kitabu sa giyang kanan paman na ipun sa giyang kutwa Zulqa'dah Zulhijjah na taman sa giyang kutwa Muharram tiga na fahurrima qabla syahril hajj syahrun wahida wa huwa Zulqa'dah ayakuna sabab asuzul Qa'dah na miyabaloy paman na hurum o di na mapitsagyan ko to ulan-ulan na piyagadatan liannahum yaq'uduna fihi 'anil qital nakagigyan ko to sumasa agyan ko to paman na masa o mga sahaba o di na masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaq'uduna 'anil fihi 'anil qital na ibtirgidan agyan ko to adiran dikapikin jihad basta mau masuzul Qa'dah na tira na itarg pas agyan ko to akan jihad wa hurrima syahru Dzulhijjah na ayako na kiyap paman na kababaloy o syahru Dzulhijjah apyaki pagadatan wallahu subhanahu wa ta'ala liannahum yuqi'una fihi al-hajja na sabab sa giyang kuto di kanggil bakaw mga tao sa giyang kuto akapaghaj aginan suka naik paman na so wallahu subhanahu wa ta'ala na tigina pagadetini wagyang kanan Dzulhijjah kaang kanuron makanaik udi na ang kanuron makapagumra agu ang kanuron masendu jagyang kuto adini udi katedun tademi si iku wallahu subhanahu wa ta'ala so man so syahrul Muharram na aya paman nakababaloy niya na piyaki pagadatan wallah na giyang kuto andini kapakapasad o mga tao sa giyang kuto kaya kalalakawiran sa naik na ansira na makambelingan sa giyang kuto mga darapairan aminin na yaman niyan na giyang kuto pipi aginawairan sama no to mga pagarian at talo ulananan Zulqa'dah iman to ay ulan-ulan giyang kaya Zulqa'dah na maapedunanan na giyang kuto sumbi Zulhijjah agu giyang kuto pagkatandugo na giyang kuto sa Muharram na maapedanan sa giyang kanan mga ulan-ulan na piyagi pagadatan wallahu subhanahu wa ta'ala giyang kuto man na makapantagun si iku Rajab na siyanan sa giyang kuto alo kagiyang kaya Saragun na aya kung paman na kaya baluyanan na Muharram paman nagyang ko to mabsagyan ko to paman na ulan-ulan na piyagadatan li ajli ziyaratil bayti wal i'timar nagyang ko to ba paman na an pakabisita sa mga tao sa gyang kana na Baitullah paman nagyang kana na andi makambisita sa mga tao sa gyang kana na Baitullah
aguan siran di maka pagumra seeko mga tao ay mananian nakasasalatan o di na matatago sa giyang kanan adarpa. Nagyang ko to ba di siran bisita sa giyang ko to abait Allah yaudu ila watani fi aminan sa lagi dumambu agyang ko to kapakambalingan iran sa giyang ko to mga adarpa iran ama pipi am agi na wairan. Ginan mga pagariya ay mananian na tanudan tanuanan ayam yali sa giyang ko to ayat wallahu subhanahu wa ta'ala minha arba'atun hurum naginan sudul qi'da agu sudul hijab agu muharram na ayay kapat nagyang ko to rajab. Yang ko turun wallahu subhanahu wa ta'ala fala tadlimu fihinna anfusakum. Agi pukusan tanong. Gi pagusay tanong sa mala. At wallahu subhanahu wa ta'ala ubanirun binasaa ang mga ginawa niyo. Adem bisa ka kebinasa tanong si mga ginawa tanong. Adem bisa ka kelalima tanong si mga ginawa tanong. Na ada ng mga pagariya. Paman na wallahu subhanahu wa ta'ala hay mga tao hay mga oripenakan. Giyang kana napata ulan-ulan na ubanirun binasa mga ginawa niyo ay fi hadhil ashhurul muharrama liannahum akidun wa ablagu fil itham kagigiyang kanan ang mga ulan-ulan na mitataralo sa nagyang koto paman na giyang koto kang gilebeg sa dusa nagyang koto isa sapar sa giyang kanan ang mga ulan-ulan. Allahu akbar. Na pemagitong tanong mga ginawa tanto na madim yang gelebeg tanong sa giyang kaya pakasulda giyang kaya Dzulhijjah Dzulqa'dah agu ayamanan niya nagyang kaya malalambeon so kung sukang gelebeg sa dusa na mitataral wagiyang ko to kasiksaanon amanap kita kapagiyang ko to paman na uway din ko isa sa paragiyang ko to kang gelebeg sa dusa sa ikong mga pedaulan-ulan naung gelebeg ka utaw sa giyang kaya paman na ulan-ulan apatulan apakipagedatan wallah na mas kita raluwagyang kutwa kasiksaanon mas paman na pakalagyang kutwa kadustaanon kama annal maasi fil baladil haram sa lagi dagyang kutwa kang gelebeg sa dusa sa giyang kaya darpa haram ginan sumaka agu sumadina tudaaf na ayamanan yan na ketakpagyang kutwa paman na kasiksaanon liqaulihi ta'ala wa may yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzikum min azabin alim. Paman na sad na tigwallahu subhanahu wa ta'ala sa paman na gilebeg sa mga rarata sa giyang kai paman na darpa haram ginan sumaka agu sumadina na piki tepangan namiru na tigwallahu subhanahu wa ta'ala giyang kutu kasiksaan na malipedes na mga pagariya sa din sa kaya piki pagadati wallah sa giyang kanan baladul haram nagina naman bu ikiyapik ipagaditi niya sa giyang kanan ang mga masa o di na mga ulan-ulan ang mga ashhurul muharrama. Wa kadzalika asy-syahrul hurum lagi dia naman bu tigi nagiyang kanan ang mga ulan-ulan na piyag ipagadatan wallah yughalladu fihi al-atham na ketakapun nagiyang kuto ang mga galbeg akadustaan. Apa man na ketakap ko ng mga pagariya bida din ay mananian nagyang ko galebeg na sehingga pinggalebeg sa eko paman na Jumadal ula udi na siko Sya'ban udi na siko Syawal na mas mala dusta no taw igira siniya na pinggalebeg sa giyang kaya mga gawi faja'alahunna haraman wa 'azzama hurumatihinna paman nagyang kanan apat ulan na piyag ipagadatan wallah nagyang ko to piyakala wallahu subhanahu wa ta'ala gyang ko to mga dusa adiro di manggalebeg o mga tao ana piyakalo ilu sa mga pagariya katiaran tanway alhamdulillah kasiabutan wagyang kaya Dzulqa'dah agusto sala kauron na paman na ketakapagyang ko to paman na kadustaan na pananggilaan tano ubatan di makanggalebeg sa kadustaan tiga na wa fi'lu dhanbi fihi na'zam yang kutua kang gelebeg sa kadustaan sa giyang kanan ang mga ulan-ulan a'zam na mala kadustaan ugaid na wal amalu salih wal ajru a'zam na sumambus sa mga galebeg ang mga pipiya na gusto balas yan na mala sa giyang kaya mga ulan-ulan alhamdulillah kaya mananian nakatuka o sa tano buama yan tunay mga galebeg kailangan na panggalebeg ang tano sa giyang kaya mga ulan-ulan so katada na yakaturuyan natiga na inna zulma fil ashhurul hurum a'zamu khati'ah gyang ko tuatigan akaplalalim ang gelebeg sa marata sa gyang kanan ulan-ulan na pagadatan wallah a'zamu khati'ah na malana natigan akadustaan wa wazran agupaman na mala adusa minazulmi fi ma siwahu sa gyang ko tu akang gelebeg sa dusa sa iko salakauron ay manan niya na mibibida din mga pagariya
Wa in kana zulmu ala kulli halin azima minsan penatigu Qatadah wallahu subhanahu wa ta'ala nabi alu ini nagyang ko to akaplalalim si iko pamanna si iko saragun udina si iko pamanna apian tundad na masa na mananian na maladusa walakin Allah yu'azzamu min amrihi ma yasha ugay datigen na swalla na kapaarian ng belu ini nagyang ko to pamanna mga galabag apaman yan na mala akadusta anon si iko kabayaian kagyaman nanian na aya pamanna sumigo sa pagdatan nagyang kanan ang mga ulan-ulan na wallahu subhanahu wa ta'ala nakabayanan wallahu subhanahu wa ta'ala tigiyan na mata na wallah istafa safaya min khalqihi na diskan yan di mamimili si iko mga kaadunian istafa minal malaikati rusulan wa minan nasi rusulan so Allah subhanahu wa ta'ala na piyamimilian yan sa mga malaikat yan sa ayaman niyan na biyalo niyan ang mga sugo lagi do Jibril alayhi salam lagi do malakal maut apaman na sugo yan sa giyang ko akapkus iku mga niya watano lagi diyan na su Jibril apaman na ayagal bukyan lagi ko sa mga wahi lagi do Quran as kanya ni pagkasampay ron si kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi diyan na su Israfil o di nagyang uta sumikailas kanya ni makapaman na makasasangan sa giyang kuto adi kang bagi-bagi sa giyang kuto mga rescue mga tao naginan paman na sukun suwallah napilis kanya sa mga malaikat sa mga paman na sugun yan lagi diyan naman buwa pinilian sa mga tao agyang kuto mga rasul ang sa mga nabi paman na rusulan as kanya ni di mamimili sa ikuayamanan yan na mga kaadanian tiga na wastafa minal kalami dhikruhu na ayap man na miya pilihan sa giyang kaya mga katero na ginan so tadem-tadem si iku wallahu subhanahu wa ta'ala ginan mga pagariya dan na yamanan yan na mapiya katero si iku mga tao giyang uto akan beraka ayabu amapiyaw na giyang uto tadem-tadem si iku wallahu subhanahu wa ta'ala na pamakutan tanong mga pagariya is iku mga oras o di na paman na da oras da gawi inong tanap ketademan tanurun wallahu subhanahu wa ta'ala ayabu apinili wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kaya mga katero tano al-kalam giyang ko tuwa katero na sutadun-tadun sa iku wallahu subhanahu wa ta'ala ginambu kebebayan yanon naman na giyang kaya katero Umar ibn al-Khattab at giyang giyang ko tuwa katero autaw qaulul abdi Allahu akbar paman nakatero ay Umar ibn al-Khattab suwatigan sukatero au tau sagyang uto Allahu akbar suwallah na mala khairum minad dunya wa ma fiha natomu uto adi su dunia gusto mapapadalmon naman uto mga pagariya na yaman niya na paman na ditano ya kega apaman niya na ditano dikatero asiku Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar saya ko mga sambo yang tanong na ditano ditero sa makatelo pulo agu telo nagyang ko to ading kaun dikatero apagaria natom uto adi sudunia agu sama papadalmo ayo man ari titu malay tamok na sumumin way ayo man na nasaktan titu ang mga lay tamok kagyang kaya mga kufar na makwera men sudunia paman na makwera sudunia lang wa numapia si dunia na makwa mga sarwang dia buat di nga dikatero apagaria siku Allahu akbar natom uto di sudunia gusuma papadalmo way ugen mga pagaria nakatawan niyo so iblis mamu so Ibn al-Qayyim rahimahullah na yakatero yan natin ashaddu uqubatan fi dunya an yamsaka Allahu lisanaka an dhikrihi apaman na so Ibn al-Qayyim natin na ayakatero yan natin na ayat 3 na mitataral wa kasiksaan ko dunia naginan suwallahu subhanahu wa ta'ala nagyang ko to ba ranang kanian ranan yan sudila ka sagyang ko to adiyon dikateden-tademi Allahu akbar pamanagina ko ni pinaka mala akasiksaan si ku dunia ayamanan yan na mabaluy ka tawa di ka din ketademan sallallahu subhanahu wa ta'ala mabaluy ka di ka pakagira wala ilaha illallah di ka kisabut la ilaha illallah di ka kisabut Allahu akbar di ka kisabut subhanallah di ka mabtero Allahu akbar so subhanallah so alhamdulillah so la haula wala quwata illa so sala kauro so kabatiya sa Quran ay manan yan na si sa dunia na o paman na kelitan wag yung uto mga tao adna mga walay ini na miya makapiya-piya adna mga terakiya na miya makapiya-piya adna posto niya na miya makapiya-piya malai posisyon dato ugay na amay kadini na ketadman sallallahu subhanahu wa ta'ala
na ya pinakamalasik saan yan nagyang kuto dan na ban yan kakatadmisi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kagi subutan umumin na dikilay sa dunia mga pagariya. Madagal man natigin na inubu paman na kilay mi nagyang kuto adip susambayang paman na mas mapi betadadis kami ang mga barasambayang. Na ini sudah si ko mga ulama. Natigin na antong naapan nilawan uto kasi kasanian ayamanan niya na sisa dunia na ipembaga kiyan susambayang kauto. Gitu kung ipinakamalagasig sanian ng mga pagariya. Gitu pinakamarata betadian apaman na uyag-uyag sa kanian na diskanian ng mga sambayang. Kagi di kita kas suayamanan niya na kapi abutad tanwa mga mu'min sa iko dunia inwari sa katanwa mga mu'min ayariya kapi paman na ayak kakikuatan sa giyang kuto abalas kaya perumasay tanong sa dunia naginan suka pagkasultano sa iko surga wallahu subhanahu wa ta'ala pangani ko sa iko Allah amatimu-timu tanong sa iko surga yan sa nagin-nagyang kaya katitimu tanong Allahumma amin. Sa dunia mga pagariya na di saya kita kesubutan mga mu'min uway kerasa itanong saya din kagi ayakat turun Nabi tanwa Muhammad ad-dunya sijnul mu'minina wa jannatul kafirin. So dunia nabilanggo kalabus mga mu'min nakasurgaan mga tao apaman na inong kiriran sa Allah subhanahu wa ta'ala. Di kasi nagipagariya pangarap sa mapiabtad. Rungad na yung mananian pangarap pa sa mananian na alungan na moriag yung koto ay mananian na makasulad na karo nanduduruag yung koto ang mga lawasaig ay mananian na pumangunde sa yung koto lawasaig sa yung koto ang mga kabubaan o surga aginan sa mga lawasaig apad sa yung koto pamana wa anharum min asal pamana gulatan na ba lawasaig wa anharum min laban na ay mananian na yung koto ba alawasaig ay mananian na si makapupun sa yung koto agatas wa khamar agugyan ko tayo mananian na khamar agugyan ko tayo mananian na agyan ko to ba lawasay gaiga pamanam yakapya petaam lagi na mga pagariya rutanod na kaya mananian na paman ako agyan ko to balas ano dunop na agyan ko to mga karoma mga sutiaginan sa mga midadari walahum fiha azwajum mutahhara paman na sa mga tao pagkasul sa surga na kekuwairan din nagyang koto ang mga karoma ang mga sotiaginan sa mga midadari Allah liyo pa sa gyang koto ang mga karoma tanong sa iko dunia okay sa mga karoma tanong sa dunia agyang kaya emanan yan na mga bai nasira ni mga agyang koto ba mga bai labi sa surga okay emanan yan na sira naman buhi paman na diserbisyo na nagyang koto ang mga midadari paman na sira ni mga madam sa gyang koto kapakamayran sa surga Allahu Akbar na itaros tanong agyang kaya pugusayin tanong tigyan na wastafa min al-ardi al-masajid so Allah na pinilian sa gyang kaya liyawa ulo pa gyang koto ang mga masajid kagyang kaya mga masjid nagina ni miyapili wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kaya mga lupa. Way ay mananian na basta katataguan sa masjid udina sa mga masjid nagina ni miyapili wallah kagi sa mga masjid na mga baitullah mga walayanan wallahu subhanahu wa ta'ala. Na mga pagariya suad na riya apaman na adna kapakaguganian. Paman na ukugang kagiyang uto kapakambulay ka sa masjid nang bulay ka sa masjid. O man waya kugang ka nagiyang uto suporta na suporta ka. Oy. Basta kilay ka amanan na masjid adi pa magugupaan nasuporta ka sa giyang kuto atamok ka kaisa na paman na pinili wallahu subhanahu wa ta'ala adar pa sa giyang kaya niya wa ulo pa tiga na wastafa minas syuhuri Ramadan na paman na suwalla na piyamimilian yang paman nagyang kuto mga ulan-ulan na yamya pilian nagyang kuto sa Ramadan agugyang kaiyapat ulan na pagusayin tanong naguswallah subhanahu wa ta'ala na piyamimilian yang pamanagyang kuto ang mga gawi na yamya pilian ng nagyan ng suyaw mo jum'a sugawi alungan na dimaat na piyamimilian pamanwallah gyang kuto ang mga kagagawi na yamya pilian ng nagyan ka ng sulaylatul qadr so nabitan wa Muhammad na tingin na fa'azimu ma'azzam Allah sila-silani wa tingin nagyang kuto ang mga syai'a paman na sila wallahu subhanahu wa ta'ala fa innama tu'azzimu al-umura bima 'azzamaha Allah kagiging kuto din di ka sila-sila sa gyang kuto ang mga galbak na may pantag sa gyang kuto kiya sila-silaon wallahu subhanahu wa ta'ala ginan mga pagariya tanudan tanu agyang kana na mialu sa gyang kaya paman na mga usayan sila-silaan tanwanan sa lagid na gyang kuto kiya silaon wallahu subhanahu wa ta'ala so man so Muhammad ibn Ishaq na ayakat ruyan
natigi na sagiang kanan ng mga ulan-ulan, la taj'alu haramaha halalan wala halala haram. Uban yu atigi na pembeluya so mga haram sana ban yu paghalala. Kau tayo man nanina uban yu paghalala so mga haram sagiang kanan ng mga uban yu gele pagagiang uto mga haram. Ay mana niya ng mga pagari na ubang kasi ipriba kaharam suriba na ubang pakahalala sagiang kaya mga ulan-ulan. Ubang kayo naman sa pakaberag, ubang ka sina, ubang ka panakuto, giyang uta mga saya mga haram. Na ubang ka galubag ka sagiang kaya mga ulan-ulan at ika halala kaya. Udi na giyang uta mga halal na ubang ka pakaharama. Gina ni katuro o Ishaq kama fa'ala ahlu syirak sa lagi dagyang kuto kiyang galubakaon o mga tao ang mga pananakuto. Uy. Mga pagari, importante na kaya to kawantano, apaman yan nagyang kaya ulan-ulan, mga ulan-ulan na sila ini wallahu subhanahu wa ta'ala, na salaan tano mambu, gulalan, sa giyang ko to adi tano di kang galabaka, si kung mga galabak ang mga pipiya, nagukapakawatan ni tano, si kung mga galabak, ay ni sa paro wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayap man ako sa intano, nagyang ko to, paman na fadlu asyara dil hijja, giyang kaya kapakalalabi, agyang kaya 10 gawi sagyang kaya Dhul Hijjah. Mga pagariya ay kakumanan na ipunukan sagyang uta July 11. Ay lain sa mga kalendaryo nagyang uta kepantagan sagyang uta July 11. Taman sagyang uta July 20. Gina na July 20 na insyaallah paman napakatukaw tanu bu mga ulama tanu upama ko gaya dinan di kapaniata o baginan din subuka. Way ginan subuka ginan suidil adha naad na kapakalalabi agyang kanan paman na 10 gawi isagyang kaayadul hijjah paganayron na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natiga na afdalu ayyamid dunya ayyamal ashr ayat tigurat nabi tanwa Muhammad makalalabi si iku mga gawi si iku dunia naginan so 10 gawi sagyang kanan na Dhul Hijjah. Allahu Akbar. Ay mananian na timuang ka susaragun. Aya marega ka kesabuti tanuron. Timuang ka gyang kutwa saragun. Aya kada kal ugawi isan na pamanna na 300 agun 60. Aya kada kal ugawi isi ko saragun na 300 agun 60. Dipindi sagyang kutwa ay mananian na paman na mga ulan-ulan. Ugay na aya kaya lalayaman na paman na labi 300 agun 60. Giyang kana na 300 agun 60 gawi na aya makalalabiro na kebubayan wallahu subhanahu wa ta'ala na ginan su asyara Dhul Hijjah. Kau tayo man na 10 gawi sa giyang kana na Dhul Hijjah. Ipuno kan sa giyang kutuawan sa Dhul Hijjah na taman din sa giyang kutuwa ika-10 aginan su Idil Adha. Wa ginan subugatan wa mga Muslim. Tiga dapat sagyang ko takiya pakalabi wallahu subhanahu wa ta'ala udin alimu wallah sagyang kaya mga uripanian na biyalo ini nagyang kutuwa mga masa apaman yan na gyang kutuba apya kalabi niyan sa mga masa gyang kutuwa diyon di kapakanggalabak o mga tao sa mga pipiya yastakthiruna fiha minal amali salih na mapakapendekaliran nagyang kutuwa mga galabak ang mga pipiya. Allahu Akbar. Paman na mga pagariya paman na wallahu subhanahu wa ta'ala na ayalimu iya nakatano na pagadanan niyan paman na teguan niyan sa arga giyang kuto ang mga masa isaw na giyang kaya Dhul Hijjah kaanta nuron di makanggalabak sa mga galabak ang mga pipiya. Tiga na wayatanafasuna fiha na ansira na makapagurad-urad ansira na paman na makapamagagaw sa giyang kuto ang galabak sa mga pipiya. Nauna tanwaya ka itong gawin na paman nakapakaya itungan tanoro na lagi do mga pada mga gawin. Ugaid na malabsay arga. Paman na pinili wallahu subhanahu wa ta'ala kebubayan yan sa mga gawin sa giyang kaya Dhul Hijjah. Yuqarribuhum ila Allah na disiran di makapapakarani sa wallahu subhanahu wa ta'ala giyang utuagal baka mga pipe ni kaswatu Allah nagyuti paman na kesababan na pakarani tanus iku Allah. Ayat 3 na tao amal paman na malanta si pamikiran manigtana matil kal mawasim naginan sutaw apaman na inusarya nagyang kanan ama sa apya kalbi wallahu subhanahu wa ta'ala nadan ya nabaluya alagid nagyang ko taeman niya nakapsugudun o mga padagawi ada niya nakang gunai ayakon natitoy malanta si pamikiran na dato agu malanta si pamikiran na bai nagyang ko to apaman na sumiyagudun nagyang kanan na asyara Dhul Hijjah
paman na 10 gawi sagyang kaya Dzulhijjah na kiyang gunaan yan inosarian sagyang kuto ang mga galabag ang mga pipya. Ay ikadua katulong nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akapakalabig yang kaya 10 gawi. Tigan ma min ayyam al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr. Qalu ya Rasulullah ولا الجهاد في سبيل الله قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج من نفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء رواه البخاري. Ayat mana yang ayat turun Nabi Tanwa Muhammad natigin ada pen amang agawi. Ayat mana niyan na piyakada yan dan sumang agawi. Atigyan na sukang gelebeg sa mga pipya na kebaya-bayaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Kau tu ayat mana niyan na basta gelebeg amapya sagyang kaya mga gawi na kebebayaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Min hadhihi al-ayyam baniya na kalawan yagyang kaya mga gawi asap gawi sagyang kaya Dzulhijjah. Gyang utak abas sa Qur'ano. Apa man yan na pamakutan tanwa yang mga pagariya kasugan lebeg amapya na kebebayaan wallahu subhanahu wa ta'ala. So mga sahabat na sukiatu kawiran watina ya Rasulullah walal jihadu fi sabilillah paman api agyang ko takapigi perang sa lalan si Allah na mas malapan apa man na mas kebubayan panu Allah agyang ko mga galbog sagyang kana na 10 gawi tigunabitan wa Muhammad walal jihadu fi sabilillah api apa agyang ko takapigi perang sa lalan si Allah na mas kebubayan panu Allah agyang kanan ang mga galbog ang mga pipya kepasad utaw melagi sudah tu agu subay sagyang kanan 10 gawi. Inunta ati gunabitan wa Muhammad illa rajulun kharaja bi nafsi inunta gyang kutua mga mama gyang kutua mama ayakian jihadian na gyang kutua ginawan niya na ikhlas agu sutamukian na dadna bo no miya kambelingan agi to man adi oto ay manan niya na pengalawan ro kagay manan niya na ayad na pinggesto niyan na suniawan niyan suginawan niyan agu sutamukian na dadna bo no miya kambelingan oy aya begitu bi pengalawan Uwe na paman nagyang uto akal jihad dan akan belingan kamu na mas mapia penagyang uto emananian kebebayan Allah subhanahu wa ta'ala agyang kanan galbak amang apipiap kepasadeka sagyang kanan 10 gawi sagyang kanan Dzulhijjah. Mga padaka pakalalabin niyan na pangalayron tiga na anna Allah ta'ala aksama bihan aswallahu subhanahu wa ta'ala na ini supaya nagyang kanan na 10 gawi antong nana nagyang nan so tiga na wal fajr walayalin ashar. Ibat ko Allah tigu mata na tigu Allah sagyang kutuwa mga gawi iya sa 10. Naginan so paman naginan so ashara Dzulhijjah gina ni kaya tafsiraun o mga mufassirin. Ay man niya nagyang kutuwa walayalin ashar so mga gawi sa 10 naginan so ashara Dzulhijjah. Tigyan annaha al-ayyamul ma'lumatul lati syar'a fiha dhikruhu. Gina penatigan so mga gawi amia tendu mia pentu isusuhura katanurun ang mga tawag yang uto di itanurun di katedentademi iku Allah subhanahu wa ta'ala ayaki alo niya sa Quran at tingnan na wayadhkuru smallah fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am diran di tedentademan sa mga ingaran wallahu subhanahu wa ta'ala si iku mga gawi yang matatendu mapapentu aginan so 10 gawi sagyang kaya Dzulhijjah ala ma razaqahum min bahimatil an'am sagyang kuto ang mga rizki ini bigay kiran wallah aginan so mga binatang agu so mga ayam ayaman na niya aginan so kapanong beli uway padarong mga pagariya nasukun sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pisaksian yan din aginan na 10 gawi na makalalabianan si iku mga gawi si iku dunia gina sumyalo itan wa hadith anna fiha yawmu arafa na matatagusan pan sugawi iya arafa paman nakatawan tanu sugawi arafa aayakap adenian nagyang ko to eka siya ugaw isi iku Dzulhijjah gina su arafa au pamako so paman na nomiyay mikedi agyang ko ta mikedi na andad ni kapaman na kaum agyang ko to eka siya si iku Dzulhijjah nabituan na sayaw mu arafa ap ketemu-temu su mga naikadi sagyang ko ta emananian nadar pa abituan sa arafa yaumu arafa uway agina so emananian na paman na gawi asu iblis na tanto din ako di makan demar paman na miyak kay ito agyang ko takap kilay niyan sa ginawa niyan ano sabab mga pagariya
kagiginan sumasa paman na madagal agyang ko to perilaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Kau maninay kadi yang ko to asadun sa mati muro ang mga tao ay mananian na mamanganisiran si iku Allah agung ikhlas sa paman na kiya pakalalakawiran guraw ko niran su Allah subhanahu wa ta'ala na yakatru Allah subhanahu wa ta'ala natiga na al-hajjul mabrur laysa lahu jazaa illa al-jannah yang ko to ay mananian na naikadi atiari ma Allah subhanahu wa ta'ala nadadna banasyan inunta agyang ko to surga Allah subhanahu wa ta'ala bangani ko si iku Allah subhanahu wa ta'ala alangun tanu din makalalakaw peruman udi na so paman na depan malakaw makalalakaw makapanay kadi na rizki ang kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa tamo kami lalakaw niyo na sumiyakan ay kadi na yamanan yan na makalalakaw peruman lagi danan mo sa mga bay pangani tanong si iku Allah so lango ano makanini at ang mga ori panu Allah subhanahu wa ta'ala akabaya iyan na makanaik nabagan wallah rizki wallah subhanahu wa ta'ala sa tamok ay yamanan yan na milalakaw niya na makanaik sa kanyan oy laginan mga pagariya gyang kanaya yaum arafa laginan sugawi amadagal si iku mga ori panu Allah subhanahu wa ta'ala prilaan yan anna fiha yawman nahar na matatagusan panagyan ko tuagaw iya kapanumbeli agina su ikasapulu gawi apaman na gina su kutuba idil adha akapanumbeli uway ikanam natiga na istima ummahatul ibadata fiha aya panakapakalalabiyan agyan ko to akapketimu agyan ko to paman na mga ina o mga simba paman na adong basa uluan o mga simba paman agyan kaya mga simba si Allah na adna mga laon adna mga inairan so Peter al-Hafidh Ibn Hajar atigyan na ayat tigyan marayag paman na sabab akapakalalabiyan agyan kanan adul hijja limakani istima ummahatil ibadah nagyang kanan ang mga gawi na miyatim o nagyang kuto ang mga uluan nagyang kuto ang mga simbo paman na pipuruan na simbo si iku Allah agina susambayang ayaman na niya na susambayang aguso kapamuasa mga pagariya isusuguro katano udi na paman na pinakamala asimba ako pasatano na kapamuasa paman na pamuasa kay pun sa gyang kuto 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tama sa gyang kuto siyaw gawi kagyang kuto ikasapuluh gawi na di ka pa kay suka pamuasa sang kagyaman na niya nabukanan oy ugay nagyang kanan ipun sa gyang kuto paganay agawi tama sa gyang kuto ikasiyaw nagyang kuto suka pamuasasan na mala ibalas sa katano ayaman na niyan na matatagos si mga darapatano na umamuasatano na miyakalan na abalas wasadaka agu pedu nagyang kuto kasadaka wal hajj agu gyang kanan so ayaman na niyan na kanay kadi sa napkipantag wala yati dhalika fi ghairihi na diyan na natigyan na ketimo si iku mga gawi asala kauron ano kauto ayaman na niyan na nagyang kanan na mga sambayang mga pagariya agu suka pamuasa suka susadaka napakandeka ng tanong sa gyang kaya sa pulugawi sa gyang kaya dul hijjah ay mga galibag mga pipiya na inalo yung mga ulama na tingnan al-hajju liman istata suka naik si ikotawa pagagagawon ugay na madagala pagagagawon katanuron ugay na sabab sa gyang kaya pandibik na yaman na niya na dami kalal Allahu a'lam banda pakalalakaw pero ayat benda aya paman na sa gyang kaya pagaranin yan na Allahu a'lam paman na miya adam yan nagtano si ko mga lulutan o ba miya kalalakaw way paganairo na tigyan na amal amapiya na suka naik kadi ikadu na al-iktharu min zikrillah suka pakandekla sa gyang ko to tadum si iku Allah imaratul masjid padruwagi ko to eman niya nakambelay sa masjid udiga kiga naging ko tabagad na kay tumpok sa gyang ko to dimbelay na masjid amya kadakadakalanan si iku mga darpatano al-iktharu minas salah suka pakandekla sa gyang ko to eman niya na sambayang apaman na turdu na gyang ko to mga faradu sambayang na padarwagi ang kuto ang mga sunat asyam suka pamuasa gyang utakaba sa Qur'ano ayaman na niyan na mamuasa tano maniyat tano mamuasa tano sa gyang kuto paganay agawi taman sa gyang kuto ay kasyaw gawi padaro mga pagari gyang kuto tilawatul Qur'an suka batiya sa Qur'an na isa pananan amal ibalas sa gyang kaayaman na niyan na nasa pulo gawi as-sadaka suka susadaka qiyamul lail agu yang koto apaman yan na kapanambuyang si iku mga kagagawi uyagan tanop man yang koto mga kagagawi mga pagariya ay manan yan na sabab sa gyang koto apaman na kebubayan na ya wallah ang mga gawi agu sa mga galibag ang mga pipi na kebubayan wallah na isaw na paman na galibag ang tanong na gyang koto katahajud kakiyamul lail na ikasiyaw mga pagariya na gyang koto al-udhiyah suka sumbeli ay manan yan na suad na tao paman na paman na adna mapenggusto niyan
Apaman nakapakasumbali iyan na sumumbali tano sa ayam sa giyang kanan na Idil Adha katanto kumalay balas. Agi na nayaman na niya na ikatalo pagusain tano na si tanod no sa giyang kaya kitab amula kasulfik. Uway si tano ay gipakorian tano sa giyang kaya seminar tano. Uway paman na ipagundoon niya na katano agyang ko to okay-tukit agyang ko to ayaman na niya nakasumbali sa ayam wanto na paman niya na mapia asumbaliin ino mga nagyang ko to unta ang agyang ko to tunay ni sapi o di nagyang ko to kambing o di na anto na ibalas agyang kanan na ayaman na mala anto na kalaian ibalas agwan to na okay-tukit apenggal na bagan o tao sa agyang ko to ayaman na niyan nakasumbalian agwan to na mga ayam di kepakay babud na ayaman na niyan na may ilang agyang ko to kambing di kepakay na tingkatan na ko ani pamas aniyo sumbali aniyo na ayaman na di bis kepakayo ba sumbali mga pagariya ayam yali sagyang kaya kitab mulakhasul fiqh at yani fi Dr. Salih bin Fauzan bin Abdullah al-Fauzan na isa-isa kias paman na kia alu yani kia usayan ang sagyang ko to al-hadi wal udhiyah yang ko to al-hadi agus udhiyah so al-hadi na ma yuhda lil haram wa yadhbahu fiha min ghairi min ni'amin wa ghairiha paman nagagi sa mga muslim na kedua bird sagyang kaya magawi so sa birdun na pengasong sagyang kanan adar pa haram sumang anay kadi so sabi adun na matatagusi ko mga adar pa iran at yan udan tanong to ay manan niya na sumanga muslim kedusiran bagi paman na supedun na lumiala kau sa kadi na susabi adun paman na ay manan niyan na sisisiran si ko mga adar pa iran yang uto lumiala kau na ginan su al hadi paman na usumong belisiran na ay beturuun na hadi ugay na sa udhiya naginan sa mga muslim ama tatagusiran sa ikong mga darapaira lagi diyo pa ma nawad na sumbal intan wa ayam na ipembetur na udhiya dito kebetulan sa al-hadi ginang kon suayaman